Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Naglipog ko. Makalipog si Robert. Basin may posibilidad nga gusto si Rian. Uwa ko'y nahibawan nga mahinig ugma siya sugad pa kani ato. Kung dili siya mo pati og gusto sa usa ka babae, nga sa ato payot siya. Payot si Robert. Unsa tong imong pangutana, Lynn? Unsay gay ba? Uy! Dili gay. Ah? Gay. I mean, payot. Ay, mao din ng gay? Ay, sabi lang iringan na. Uy, bayot di ay ng gay. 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 Dili gay. Gay. Oh, ganun ningis man ka. Ang kasabot na ko, ngano ang in English ng bayot, gay. Gay. Kaya nga naman. Kanang gay, kanang mga lalaki nga gay, gitawag og gay, kay gipulan na sila mga babay. Ang gusto nila karon lalaki. Malaki. No. Hala, usba, ragod, Lane. Ikaw to, Lane. Ha? Unsay ako? Ay, salamat taon. Kinakangita na dyan ko ni mong mipahiyom ka, Elaine. Anak pa. Mag-anad-anad, yun. Kanindot anang mag-ana-ana, Ikaw ta siya nga. Ay, salamat. Lain ang imong gipasabutan ang imong gisulti. Halaw, adyo ko magpasabot og kanang ana-ana diha. Sa ganahan lang, di ba, Day? Bitaw ta siyang. Yes, bitaw, Elaine. Ta siyang. Ay, sige. Sorry, Day. Unsa man, Lane? Ato-ato lang niya. Ay, uy. Sama na, ha? Sugad may nagkaila ni Jan o Robert. Wa ko'y nahibawan nga. Nga mahinig ugma si Robert. I mean... Oy, lain na da. Lain na. Agoy, arang-arang na gindi murag nakamupo na gid akong amiga ini. Dili maunang na sa imong huna ta siyang. Ha? Uy, unsa kay dili? We, asa ka, sure ka? Laki. Hindi pa gina siya musulti, uy. Uy, sige na lang, good. Ato-ato naman ka ni. Kung ano, may ihim ka ni Robert, no? Ta siyang. Dili na ha. Dili na maunang imong gisulti. Unsa kay dili maugod? Oy, klaro kaayo. Oy. Ay, ikaw giday, Ellen. Paminaw sa ko. Sige. Basin man luod na pud ka. Nahala, sige. Maminaw ko. Do you think Robert is gay? Ha? Unsa ganito ng gi? Gay de ito, no? Unsa to? Si Robert? Gay? Gipul anas mga babae? Nge! Babayot? Tasyang. Ang ako ba nga, nangutana lang ko nimo. Sige, magkang mantay sa mga lihok ni Robert. Ang ako ba kun unsay imong tanaw niya? Ingano kong mabayot na si Mr. Valdez. Kalalaki ang pure yan, ha? Hinaya lang nagtingog ni mo, P.S. Ribantok. Ang ako nga nangayo lang ko sa imong huna-huna. Dili ko makatuo ngayon ana na siya. Di manggod ba? Paminawas agad ko, ha? Kalayo na ba ni mo sa isyo, anak riyan? Uso may kalabutan, anak, sa kaso sa pagkawa niya itong John Milgar. Wagi koneksyon. Huna-una, aragod. Ayaw kayo nag-i-focus sa imong atensyon sa pagsulbad ng kasuha. Naglisod man gani ang taga-NBI? Kita pa ka?
Sayon pang sulbaro ng kaso ng serial killer sa mga negosyante kaysa anang kasuha. Tanawon dito na kupalik sa computer. Kato mga video clippings nga nakuha sa CCTV sa pagpatay niya itong mga negosyante. Di maklaro ang naong. Pero ang iyang payon, mailang nga usara. Kinsa magit ka ni maong kriminal. Diin kasakaran sa iyang mga biktimang mga negosyante. Ug ang kupan, na involved sa illegal drugs. Oh, muhatag ko nimo. Musulgot ra kog half the price sa original price na akong gidili mo. Kana kung magkasinabot kay dili ko musugot kon dili po nimo hotdon og palit ng tanan. Yes. Gikan na sa South America. Genuine gina. Okay. Musugot ra kog bank to bank. Ako na bahala sa delivery. Deal? Sige, deal. Okay. Magbabot ko sa sunod nimong pagtawag. Bye. Millions. Lain na sa pila ka milyon ang musod sa akong panudlanan. Easy money. Ako na niisod sa account sa akong may sweet dito sa Olmo. Human ako makonfirm ang pagsud unya sa kwarta. Aron kon magginaon sa uway matrace na ko. Nindot gining mag-uniform tang mabuhat sa duha. Kay limpyo ug uway sabon. Uy! May ni-slide ng motorbike sa karsada ug nagbabak. Animal tawanay, nagdanghag lang. Naunsa man katawanan ka? Kadanghag ba nimo? Ni-slide na ng motor mo bisag way dangog. Sorry, sir. Pistola? Huwag mo padol sa police line. Palayo. Kahiya ba niyong mga tawhana mo? Tanawa kong kisa ng gibanhigan, Petri Bantok. Familiar ako. Hasta ang iya sa kinanriyan. God! Si Inspector Dugho kiniriyan. Nagpadayon ng among manhunt operation, sir. Unyang atong mga kaubanan, naghimo og blockade og checkpoint sa mga possible area nga moexitan sa criminal ni Inspector Dugho. Nagki-coordinate na sabmi sa mga police station din sa syudad. Over and out, sir. Lain na sab nga problema, Bantok. Ug hipi pagyud sa usa ka police station ang gipatay. Grabing paagiha ang gihimo sa suspect riyan. Matod sa mga saksi nga ako nakuhaan og mga pamahayag. Na-slide ko do ang motorbike sa tunga gid sa karsada. Atol nga miagi ang sakinan ni Inspector Dugho. Ug kaysa tinguha nga dili makadasmag si Sir Dugho, mi brake ko ni galit. Ug sa pag-abli sa windshield ini, nga nangasaba sa driver sa motorbike, gidiretso og pusil si Sir Dugho. Utukan gyud ang maong kriminal, Bantok. Professional gyud. Nagduda ko nga mao gihapon ang maong kriminal. Mao gihapon ning kriminal ang suspect nga mipatay sa mga negosyante dinhi sa ato. Kaya ang iyang estilo, mao gyud. Dako og posibilidad riyan. Kay si Sir Dugho, gidungog nga protector sa mga drug lords. Pero makalibog ini, unsay sa niya sa suspect o sa mga tao baka nga mastermind sa maong krimen. Nagkagrabe na gyud ang summary execution dinhi sa ato. Nakasiguro ko, kitang mga pulis dinhi sa Sugbo,
Malabhan na sad sa PNP chief ini. Pila na ka regional director ang na-relieve kay way nahimo ning kasuha. Mauna. Hasta sab kita diri sa ubos. Tay og sab. Kay kung under pressure ang atong mga labaw gikan sa presidente, mo pressure sab sila nato. Base, come in. All mobile units. Please proceed to north area. May nasikpatan dito nga possible suspect sa pagpatay ni Inspector Dugho. Please proceed immediately. Yes, base. Thank you. Bantok, U-turn. Mo proceed ta sa south area. Okay. Hapit ko maabot sa puliga. Di na taguagin ng motorbike ng ito. O to asab dito may mutang laing motorbike ng puha. Umay kong gabiton pagbalik sa kong gipuyan. Oh! Sirina sakinan sa pulis. Magkita diri sa amin. May sakinan sa pulis nga nagsunod ako. Unsay kabuhaton. Unsa man. Paspasan ko pagpadagan din motorbike. Nawa na sakinan sa pulis. Gadiha sa kunduyo. Sa ato pa. Dili ako mo igisundan na to. Oh, checkpoint. May checkpoint sa unahan. Diretso. Bisa magkasugat kapag checkpoint. Oh, may mimandot ako sa pagdiretso. Niya sa sulsa kong nauna. Oh, may motorbike ka nagpaingon din nyo? Yes, sir. Yan na siya paingon din eh. Ayaw nino siya puno nga. Padiretso ah. Dito! Sir, mission accomplished. Nahimo na sab na mo ang among gibuhaton. Kumusta, Estrada, Bantok? Makapahibong. Nawa lang og kalit ang kriminal nga nasagpatan na unta sa atong mga kauban ng pulis dito sa south area. Unsa? Mauna. Mura hinunog nga kita rang mga pulis ang ibantayan. Mo diretso ko sa office, Bantok. Makiksulti ko sa atong hepe. Muna ko, P3, Bantok. Kaniyot sa... Kahoy-hoy ba ni mga baga? Unsa man? Unsay sulti sa hepe? Ambot. Unsay ambot? Basta ambot. Kalibog bayhan. Sa kanya ang gisulti ni Sir bahin sa iyong obserbasyon o pagduda nga may sabotahe sa pagnakupunta sa kriminal ni Inspector Dugho. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!